You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode sometimes. Maski wala mo na ngayo. Hello. Yes, hello everybody. Hello mga kaibigan. Hello, i-shout out tayo ng mga nag-donate. Please. I-shout out na to si Yayo sa pag-donate. Clap. Asa man ang clap na ako? Nakalimut ako. Ana. Yes. Hello. O sabi. Magpasalamat ta kang Yayo. Consistently from the start until now. He's donating every month to our cause. What Salamat cause? We kayo. don't know. Ang cause kay maghatag og kalipay sa mga tao. Nga wala kaayo na lipay sa ato. Nganong dili man sila malipay sa ato ah? Naman sila nag 1 star ha sa Spotify mo to siya. Uy, malay nimo basig 4 stars ra di ay na kanang happy ko sa ila ha, pero dili kaayo ko happy sa ila kay panagsara sila mag-upload. Ayaw paminaw. I'm not asking for your Dili friends gyapon na to na mga 4 star. Makita ba kung kinsa mga individual dili no? Dili. Makita. May gani kay dili makitaan kay kung makitaan ako, Stock tapos magimo og dami account tapos ipang-rate na ko imong business pud 1 star. dili Balo. Pwede kayo ba no? Pwede kayo. Nag-announce ba ya ka last episode nga tanggalo na nat nga ibutang lang nato atong mga mic dari sa sinina pero bati man og tingog oy. Gani ang last episode na to, it was so horrible. The audio quality is horrible. Yeah. Dili ko ganahan. So, ibalik na mo ang luwag na moment. Ibalik ang mic sa luwag kay nabi atay luwag gihapon last time. Ay, oo. Pero gibalik lang ang mic sa luwag. Okay, fine. Salamat kaayo. Salamat kayayo. Yay! Thank you. Unya, shoutout ta sa mga nag-comment. Uy, si Ter Blanc po nag-donate. Uy. Ay, nag-donate. Wala ko na-update. Salamat, Kang Ter. Palakpaki. Tugaya, uy. Kadali lang. Usab man na. Usabon di ay. Salamat po, Kang Ter Blanc. Asa man ang clap? Salamat po, Kang Ter Blanc. Yay! Salamat kaayo. Salamat Kang Ter Blanc sa pagsuporta, sa pagpadayon, sa pagsuporta sa ato ang misyon nga maghatag og kalipay sa mga tao. Amen. Thank you everybody. Di mag-shoutout tabi dirita sa Spotify. Oh, naadit yung mga comments sa Spotify? Magpasalamat ko kang AJ. Oh. Ay, AJ Blanc. AJ Blank. Magpasalamat ta kay AJ Blank. Ang sa yung comment? 40th subscriber daw nato siya sa YouTube. Oh, thank you so much. Asa ang clap? Ana siya, I've got a baby on the way and I need to brush up on my Bisaya. Oh, congratulations for the baby on the way. Yes. Baby, you go on the way na. Sa daw to. Dili yung baby kung, di ba ang mga buntis, sometimes they're advised to listen to Mozart. Ay, no. Oo, then some of them, like, they sing lullabies or sing nursery rhymes to their babies even though they're not born yet. Napastiyan. Pero kani si AJ nagapamino siya og dili ni advice para sa iyang baby. Hala ka tama gyud kay na imong desisyon. AJ ang imong anak bright jud no. Mo bright jud na. Tanawa ra akong agtang. Tanawa among agtang kung dili pa ni bright unsa na lang. Na. Grabe no. Gwapa na gani bright pag yun. Gani no. Asa gud ka mangita ana. Tapos empath pa. Tama jud ka. Pero slide. Okay. Salamat kaayo sa atong 40th subscriber. Unya magpa-shoutout pud ni si Aya Blank. Mali na pud. Hapit ko na mali na pud og mention sa last name. Illuminati daw lagi si Beyonce, ingon si Aya Blank. Mauna magapasalamat sa iya ang mga celebrities sa awards shows. Kay kung dili magpasalamat targeton. Mao na magpasalamat. Mao na thank you Beyonce. Thank you Beyonce kay para dili siya mamatay. Ang dili mag-thank you. Para dili ma-target. Opo. Kung magpasalamat ka, kuan na ka, safe.
Oo, safe ka. O, ana man na. Mo na ang imuhang shield. Mm. Oo, sige, go. Unya, isa pa ka shout out, dinhi kang Tulits Blank. Oo, Tulits Blank. Wala, salamat Tulits Blank. Ikaw ba gihapon? Kay pareha lagi, dungan lagi mo nagkuan, dungan lagi mo nag-subscribe sa YouTube. Ingon si Tulits, nag-subscribe na po daw siya sa YouTube. Nya, si AJ Blank, nag-subscribe na po siya sa YouTube. Pero si Tulits lalaki, so buntis si Tulits. Congratulations! It's a miracle! Congratulations! Gani, no? Oh. Amazing ka ayot si Tulits, kinabuntis. Ay, pero basig dili siya, ikaw nag-assume na pug ka. O di kay batasan. Sige lang, good. Ano man ang mga conspiracy theory man na to na iisang tao, si AJ at si Tulits. Wait, tay sana tay nag-comment. Oh, Ay, kinsa man na, be? si Tomsky. Hello! Hulat sa babasahas ako ba? Hello! Ana jud yang magka-type diri. Hello! Ana ang tone. Ingana ang tone. Hello, kaapas ra gyud ko sa live ninyo. Uy, hi po from Germany. Oh, thank you so much. Unsa na ilang language? Mag-German unta ko ba? 9. More na pala ako. 9. Amot, dili na lang ko basing mamali ko, dili na lang ko. Ako'y naibalaan na German song. Kaya di ba natay silingan sa una, bata niya, ayun lang mga naka-German. Bali nakasawag Pinay ihang ang German na guy, then magbakasyon sila, usay mo, abot po dito. Itong mga gwapa kay nga babae. No. Oo. Permintin ako siya pakantahon og German songs. Mahilig sa music lover jud ko sa una pa no. Pakanta-kantahon ako siya. Unsa yang kanta? Unsa ta Aleman patay. Uy, ayoko i-cancel please. Desa Alemanie, Alemanie and Shenshimmen of the sea. Muna. Siguro. Basta kato i-confirm na lang. Guten Morgen. Ay, modern na Guten Morgen. Dili wala ka kabulong sa meaning nag-assume ka. Feeling ako lang siya Guten Morgen. Feeling ako good evening. Ambot lang ha, nag-assume ako. Good morning na siya. Okay, ang Morgen, murag morning. Nagpataka rami Tomsky. Nagpataka rami. Ala, thank you so much Tomsky sa pagpaminaw nato. Yes, thank you so much. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita. American singer nga si Aaliyah gihimuan og special edition nga Barbie doll. Walay isa ka oras na sold out. TikTok giban sa US. Wala ra isa ka adlaw, gibalik na pod. Daghan na po wala ra isa ka oras isa ka adlaw diri nga topics. Si Didi na pod. Nasuya ko no kang Luigi Mangione. Kay mas popular ko no si Luigi sa sulod sa prisuhan siya na nilos. Mo ba? Og. Usa ka Grab driver. Agoy. Gireklamo og sexual harassment sa iyang pasahero. Kriyen ang imong kuan. Amin ako moingon pa kag kini og uban pa. Okay. Gihulat na ko niya. Sige. Ayaw na. Okay. Sige. Okay. Ang first uluhan ko no nato kay American singer nga si Aaliyah gihimuan og special edition nga Barbie doll. Wala isa ka oras, sold out. Una sa tanan, birthday naman ko daw dapat ni Aaliyah karon 46 years old na dapat siya. Dili karong adlaw ha. Pero pag-release. Okay. Happy birthday, Aaliyah. Happy birthday. Para masayod ang tanan, kinsa si Aaliyah. Sample! Nauna ko. Ikaw ray sample kay kanang. Lain na pud uy. Unsa man ato i-sample? Kuan kanang tong i-sample kay katulagi try again. 'Cause I really need somebody, tell me you're that somebody. 'Cause I really need somebody, tell me you're that somebody. Is it my goal? Is it your goal? Sometimes I'm good at good. Right now I'm not enough. Say yes to say no. 'Cause I really need somebody. Tell me you're that somebody. Kabalo na mo ka Aaliyah, wala gyapon. Unsa pa isa? Una pa tay comment, si Wilmar Blank. Hello Wilmar Blank. Ano siya, first time ka join sa live ninyo, mas action day ang uluhan pag live, wala action jud. Oo, tinuod na siya. Kulang na lang si Coco Martin.
Ayaw mo katawa, guys. Ayaw mo katawa. Sa mukha, uy. Corlia, uy. Cringy. Dili bitaw. Welcome, Wilmar, sa atong sa imuhang first time sa pag-experience sa amuang live. Lahi ra jud ba ya? Oh, lahi ra jud. Kay ang sa Spotify daghan og cut na dito. Daghan ang mga natangtang. Gipangtanggal ako ang mga ang mga walay pulos. Oh, pati apelyido ni Tomsky, taud-taud na sa Spotify dito, mawala na dito. Diri na mention pa to na. Uy, kadili nakalimot ko si Eden Blank ba? Ano di? Gina-share ba yun niya ato mga episode? Gani no? Makaingon ako Eden. Mahimuot ko. Di ba? Mahimuot ko. Kay nalipay ta. Oo. Gina-share dyan niya atong episode pa mag-post ta sa Facebook sa atong episode. Gina-share niya sa iyang wall. Oo. Spreading the word. Proud siya nga, naminaw siya, dili ni advice. Oh, dili siya guilty pleasure. Siya shameless plug siya. Shameless plug. Okay, thank you so much. Thank you so much. Ang nag-joke din na siya. Sa daw yung gingon? Sa katong last na to, nga episode. Sa daw? Imong mama mag-share og episode. Ay, sa to yung gingon. Nagbuhat-buhat ra pag ko. Ano sa ganito imong gingon? Pataka ra siya guys, tanawa. Nagbulato na siya. Imong mama mag-share og post sa DNA. Muna yung joke. Then, ang imong joke, kailangan din siya need of explanation. Kaya i-explain ako. Kaya ang title sa episode na to, nga episode last time, kay ganahan din mo mamina og mga mama. Mo to yung gi-replyan. Imong mama mag-share og post sa DNA. Di, kuan maguna siya Pinoy joke, manggunang mo yung kag imong mama. Imong mama. Actually, pangalan ako na sa game. Ay, uno. Akong username sa game kay Your Mom. Your Mom. Pero anyway, balik ta kang Aliyah. Si Aliyah. Kailan na mo ka Aliyah? Kabalo na mo na namatay na siya, wa pa. Basig, wala sila kabalo. Gani, no? Kay mga bata, pabiyata atong nga time. Basig na Agbayra na siya namatay, guys. Dugay na siya namatay. So, in celebration of her birthday, gibuhatan siya sa Barbie Corporation. Barbie Company. Mattel Corporation. Mattel Corporation. O Barbie nga figure. Wala isa ka oras sa sold out. Sikat kayo na siya, be. Ingana siya kadakog impact sa mga millennials. Millennials ang nakahurot ato, sure ko. sure Nanay mo palit Gen Z nga Aliyah nga Barbie. Wa man sa kaila. Wa po'y kwarta ang Gen Z, guys. Ang millennial, na may kwarta, na sila sa mga 30s, 40s. Nanarbaho naman ang mga millennial. Naikapalit og Barbie. Pero kumpiyansa ka, ang Gen Z ron, dagan kay work from home. Ay, uno. Pero wala kailang Aliyah. Wala sila kaila kang. Pero basig da ay naay mga nakaila kang Aliyah kay naabi ay mga old souls. Pod basin di ay malay nimo. Naisikat kayo nga kanta si Aliyah nga gi-cover ni Nina. Unsa man na? At Your Best? At Your Best. Not your best. You alone. You're a positive, motivating force within my life. Should you ever need to feel alright, let me know. Moto. So, I miss it. Magpatugtog ko niya. Anyway. Sikat kayo na si Aliyah sa una. Si Aliyah sa una, guys. Kung buhi pa si Aliyah ron, Beyonce level na siya. Kung buhi si Aliyah, wala. Siguro wala si Beyonce. Siguro, no? Feeling na ko. Kung buhi si Aliyah, wala si Beyonce. Si Beyonce, pero dili ing ana og level sa celebrity level niya ba dili ing ana ka kuan. Hala, masuko ang mga bae. Hay, hala ka. Take it back. Thank you, Beyonce. Di ko mag-sorry. Thank you. Pero Beyonce, I'm not gonna speak up for her na lang. Beyonce, I love you. Beyonce, you know I love you. Bala ka. Beyonce, you know I don't care about nothing. Okay. But you. Okay. Love you. Sunod, imuha man ning uluhan, TikTok giban sa US. Sige, go. TikTok giban sa US. Pila ka oras? 12 hours. 12 hours? Kaya ano ni siya ang TikTok giban sa US. Nag-open og TikTok app ang mga tao. Unya na sila pop up. TikTok is disabled. Moto nagkayagaw ang mga tao sa US. Asa akong TikTok need ko mag-open? Ana.
Ana. Mura ka nang imagine good na nangasunog. Kanang SpongeBob nga meme ba ka na nangasunog ang mga wiggly hands na sila tanan. Oo, sige. Ana. Okay, go. Tapos, di ba si Trump man ang nagkuan na nagpaban? Nga na daw. Unsa may tuyo niya? Kay gusto nila ibaligya ang part sa TikTok sa US. Paliton nila ang part sa TikTok. Sa Amerika ba? Bali, ilang angkonon ang US location of TikTok. Siguro, oo. Kisay mo angkon, gobyerno? Dili. Mga private companies, mga Mark Zuckerberg, mga Elon Musk, sige, or maybe the government. Unya. Dili man mo sugot TikTok. Ibanta mo. Trump siguro. Okay. Yan nabalik. Wala 12, ambot lang. Wala 12 hours. Kay gipardo ni Trump. Ang iyang ban. Gipardon niya iyang sariling ban. Iyang sariling ban. Okay. Ang pop-up na ay mga users who reported that the pop-up said, thanks to Mr. Trump, murag ana. Murag petty. Petty ang notification. Nga disabled ang pag open sa app, niabri ang pop-up na this application is disabled thanks to Mr. Trump. Dili. This pop-up is disabled due to the US whatever ba. Ay tara important update from TikTok. We regret that a US law banning TikTok will take effect on January 19 and force us to make our services temporarily available. Tapos naay mga nag-report nga ang nakabutang a law banning TikTok has been enacted. Pop-up ni sa ilang app sa ilang phone, guys, ha. A law banning TikTok has been enacted in the US. Unfortunately, that means you can't use TikTok for now. We are fortunate that President Trump has indicated that he will work with us on a solution to reinstate TikTok once he takes office. Please stay tuned. So, kanang murag, ambot nga nung gibutang yun ang President Trump, siguro gipaganahan nila si Trump kay para dili iba ng ilahang app sa US. Murag pagsip-sip siguro ni nila kang Trump. Amigo man si Trump sa China, di ba? Amigo ba sila? Allegedly. I don't know. Nga nung ipaban mo niya people, like, we need our followers from the US to confirm. Is Trump a pro-China guy? Yeah, we don't know. And we don't want to be involved with that. Right? So, guys, mabuhi man mo. Mabuhi man ang mga tao. Mabuhi man mo. Pero naay mo hilak. Naay mo hilak. Di maka-open og TikTok. Kay what if na sila income dito, di ma-withdraw. Ay, no. Pagka January 19, ano siya, niabot na gyud og $900,000, $90,000 ang akong income sa TikTok. Abrihan ako siya karong 19. Ano siya? Pag abri niya, timing kayo na ban. Naban! Ang $90,000, wala. Pagbalik, pag-reinstate kay zero balance. Sorry na lang yun. Wala ka lang butasan, no? Nya mo to, nibalik naman ang TikTok. Nabalik na? Nabalik naman. Ayun na mo hilak mga taga-US. Dili na mo hilak. Sige. Okay go. Okay. Pero, nonetheless, kuyaw gyud na ang conspiracy theory nga kanang ang TikTok daw kay ginagamit para mabugo ang mga tao. Kung giingon nimo ba? Feel ko lang. Dili na confirmed doy. Tanan na to. Guys, tanan na mong ginastorya diri. Take it with a grain of salt ba na siya nga term? Grain of salt, Don't believe us right away. Do your own research. Don't be a sheep. Like, if I say something, don't believe it. Like, do your own research. That's why we say it's a conspiracy theory. And also, what we talk about here is mostly chismis. So, don't take it from us. Mga chismis na makabright. Mo ba? Ano sa mga chismis na kabright? Makabright na. Basta, makaingon na kapag mga anak Mutuota. Pag mga anak na to, si AJ Blank, pag mga anak, pag iyang anak gani, mabala na, pag ipa-IQ test na to na. AJ, IQ test na yung anak pag anak ni mo, ha? Unya, mo na to, nibalik na ang TikTok, happily ever after. Yay! Congratulations, mga TikTok. Wala ko di ko apektuhan. Wala ko na-apektuhan. Nag-upload ba ako mga content na to sa TikTok? Follow us on TikTok! Nadi ta sa TikTok? Tas TikTok. Wala ko kabaluan na. Dagan kay ko wala na balaan, guys. Kay busy kay ko. Busy kay si darling, guys.
pasayloan ninyo. Oo. May na lang nakasingit tag holiday ron. Oh, bitaw. Oo. Uy guys, Happy Lunar New Year. Ay, uno. Karon to. Oh. Yeah, nabi at me 1/4 Chinese blood. We do. Because our dad, or I would not call her dad. Her, I would not call him dad. I would call him the man that donated sperm to our mother. The man, kuan, half Chinese. Tama? I don't know. I don't know anything about him. Half Chinese siya. So, sa to pa 1/4 ta. Nag-calculate lang ko ba? Oh. 1/4 ta. Imagine ninyo ang calculations. No. So, Happy Chinese New Year. Ay, Lunar New Year. Lunar New Year ilang term karon. Mao ba? Oh, Happy. Maski sa Google Calendar kana mag-check kag holiday. Oh? Lunar New Year nakabutang. Mao ba? Oo. Okay, sige. Happy Lunar New Year sa Yay! atong mga naga-celebrate. Yay, salamat. Yes. Salamat sa holiday. Okay, walay klase, walay trabaho pug ko. Walay trabaho si darling, pasalamat to. Oh, thank you so much. Next, si Didi na pod. Balik-balik naman si Didi, uy. Didi, nasuya kuno kang Luigi Mangione kay mas popular sulod sa prisuhan. Kailan na mo kay Luigi Mangione, di ba? Amo nang topic na namo siya last episode. Ingon mi nga si Luigi kay gipatay niya ang tag-iya sa usa ka insurance company kay tungod dili i-release ang ilahang claim sa insurance. So, more siya anti-hero. No? Ang naitabo. Ang pagka-present sa iya sa media. Dili siya confirmed kung unsa gyud ang motibo, pero speculations. Kay, inga na gani, ang nature sa mga insurance company, di ba? Palisod-lisuron ka para i-cover ang imuhang needs. Onya. So, nga. Wala ta kabalo kung unsa gyud ang iyahang motibo, pero we can speculate. Pero ako bang utana, parehas di sila prisuhan ni Didi. Oh! Wala kuyawa ba sa mga pagkakataon? Unya, ang attorney ni Luigi, o ang attorney ni Didi, mag-asawa. Kuyawa ba? Tinoda! Kuyawa, oy. Masawa na to sa Daily Mail, which apparently isn't a very good source. Dili siya good source because tabloid siya. Tabloid siya. Ana na lang. Pero anyway, the source is coming from them. Jealous Diddy is raging that Luigi Mangione is getting more attention than him at their Brooklyn prison. The rapper. Pati sa prison na ade ka ng mean girl scenarios. No? Naay ka ng popular girls, naay mga Kay si Diddy dito sa prisuhan, according ani sa article, si Diddy dito sa prisuhan, he is hated. He's hated. Okay. Way ganahan niya. Okay, alangan ang iya man kung gipampatay mga inosente. Ang mga gipampatay gi-confirm na nako, guys. Guys, take it with a grain of salt. All the time. All the time. Sige, basahan na to ni B. The rapper 54 and Mangione 26 are both awaiting trial at Brooklyn's infamous Metropolitan Center in New York, and Diddy, real name Sean Combs, is reportedly raging that the alleged killer is more beloved than he is among inmates. Kay bala baka, naagod to'y, nako'y pakitaan ninyo na sa YouTube, na ay reporter sa gawa sa prisuhan. Dito siya nagbalita. Nag-alap po siya, sa uluhan, sa itong nagdilaab na mga balita. Dito sa gawa sa prisuhan. Dito sa gawa sa prisuhan. Okay. Onya, nagasagit sa iyaha ang mga pineriso dito. Unsa to kanang... O sige, sagit. Kanang tarunga daw ang sitwasyon ni Luigi. Luigi is suffering. Wala daw TV si Luigi. Kanang isolated daw si Gishagit Luigi. So, nadakpan sa audio, nadakpan. Unya, nangutana ang reporter sa TV mismo. Nangutana siya sa mga inmates. Siya dito ang nangutana, does Luigi have a television in his cell? Ano tagaan mag-TV ang priso? Ganito. Nananoga niya ang uban prisuhan. Ay, ang uban piniriso. Unya, pagkataod-taod kay ni Shagit ito. No! Nag-istoryahan na sila through TV, ang mga piniriso. Free Luigi! Nag-ana ang mga piniriso. So, beloved good siya ato dito nga prisuhan. Beloved siya sa prisuhan. Na Free Britney movement siya dito. Beloved siya dito. Unya, nabatay labot, ana. Naatay labot, ana. Ano man? Kaya ato ano siyang content. Mo ba?
Wa ko'y labot, guys. Dili ba to? Content na to. Oh, so wala pa. Diddy has been throwing tantrums over the fact that Luigi is getting all of the attention in prison and is being revered as a hero after literally murdering someone on camera, the source said. Mau ba? Upset. Diddy is reportedly upset. Because he claims he's innocent of sex trafficking, yet he continues getting so much hate inside the lockup while Luigi gets so much love. Isip bata si si Diddy, if tinuod bang galing na nanilos siya nga dili siya sikat sa prisuhan. Pero anyway, pero sa tanan nimong giingon, mo ra gyud niya kung concern. Ngano ang pangutana sa reporter kung naabay TV si Luigi? Mo na gyud na ang ato ang mga kuan. Ambot, ganun muna yung ang ako alang ba, ano man nga mag-care ta sa mga, no offense sa mga loved ones sa prisuhan, no? Pero napriso man sila for a reason. Tama ba ko? For example, kung na sila sa kanang high security prison, like, ang ilang mga cases dito is mga pang high level, mga murder. Organized crime. Kidnapping. Unsa pa na, being a drug lord or something. Anong tagaag pribilehiyo nga mag-TV? Ambot lang. Wala ko na nasuko nga na TV. Nag-question lang ko, guys. Oo. Ang question ako, ngano man ang reporter, ang iyang concern, kung na ba doy TV si Luigi? Sa iyahang cell. Kay di ba naaman gunay common sa akong pagkabalo sa pagtan-aw sa Joker nga movie, kay naay common area ang mga prisuhan. Para mo tan-og TV dito ang mga tao. Naay common area. So, tas guys, kung tahay 100 sila ka piniriso, mutanaw sila sa isa ka TV, kisay magbuot sa remote. Ang pulis. Pangutana. Si pulis. Ang pulis malamang. Guys, nalibog jud ko nganong na TV, paawayan jud na nila. Labi na kung ang isa di ganahan mo tanaw balita, ang isa gusto niya movie. Nagsabot siguro na sila doon naman sa meeting. Mag-meeting di ay. Ay, dapat mag-meeting, magyud. Pero may na dapat mag-meeting. Pag mo magsugod sa mga unsa pay buhaton ni mag-meeting yun na. Pati ang mismong officer na nagabantay sila apil na sa meeting. Ako'y magbuot sa remote. What if MWF ang magbuot prison cell A? Then ang TTH prison cell B. Then Saturday, Sunday ang mga kanang officers. Basin ningon ana. Basin lang po. Wow, kakabalo. Basin lang po. Na siya. Natay mga comment, guys. Hello, commenters. Ang ingon diri ni Tulits. Hello, Tulits. Ano siya, ang uban diri na ay house and lot sa sulod sa prisuhan. Kuya, bagod ana. Take it with a grain of salt. Take everything with a grain. Pero, di ba, kanang naay naamang gani, may mga cellphone sa prisuhan. Mga condo unit. May mga condo units. Di ay ba? Na mga high-rise sa prisuhan. Na jacuzzi, na mga water heater. Na pool. What if lang? Wala kay bills. Magpapreso na lang ang free food. Magpapreso na lang siguro ang uban kay. Pero joking aside, najud ba yay ing ana ng mga tao, Kring? Na. Kanang magpapreso na lang. Kanang homeless good na. Homeless good na kanang inosente lang. Wala lang gyud siya balay, walay income, walay makaon. Mang-hold up na lang or para mapriso. Or para mapriso. Muna na ako'y nakita na documentary. Pero sunod na nga topic, luoy kayo masakit ang dugan. Ay dili ganan screen ana ng mga topic kanang sakit sa dugan. Dili siya ganan ana ng mga topic, guys. Gusto niya kanang mga way pulos. Gusto ko kanang way pulos. Napatay isa ka comment diri gikan kang Tomsky. Hello Tomsky, ganag-hello naman dayta ka ganina. Oo. Unsa man? Ano siya, basin na ay kaila siya sa prisuhan na ay connection. Kung si Didi na imong pasabot, of course, na siya ay connection sa tanang lugar. Oo. Pero kung si Luigi, kung ang pasabot ni Tomsky kay ang imuhang ginaingon nga naay balay, ay nanaay pribilehiyo. Sa sulod. Okay. Nanay mga dato nanay mga connection sa sulod. Gigunitan sa liog ang mga officer diha. Na ay mga lagay, mga gilagyan ba? Dili lagay nga kuan kamo Bisaya mo, ay mo sig kuan og mga huna-huna nga mga binastos. Ingko na ilagay, ang lagay pasabot gitagaag kwarta. Dili ang lagay nga kuan. Kamusta ang iyong lagay? Ang imong lagay kay nagitay. Karon moving forward na ta. Natay isa pa ka topic diri nga. Ang Grab driver ko no. Kining Grab driver. Gikasuhan ko og sexual harassment.
gireklamuhan og sexual harassment. Si kinsa ang nagreklamo? Itago nato sa pangalan nga Daniela. Ayun na itago Blank. kay public man iyang post. Sa bagay. Sige, Daniela Blank. Si Daniela Charlize Blank. Sa mukha, Daniela Blank? Dili, full name na lang. Guys, public iyang post. Ang spelling sa Charlize, kay si Charlize Theron. Charlize Theron. Oo. O, ayang Daniela kay double L. Daniela Charlize. Gidetalye, gid nimo ba? Alam mo, public man iyang post. If Gidelete na niya iyang post. Guys, i-delete to akong gingon. I-delete to akong... Gidelete na niya iyang post. Anyway, naay nag-post. Nag-post. Kay i-summarize perting taasa sa iyang post. Guys. Basahon ako ang first 2 paragraphs. Oh, so go. Ano si Daniela? Trigger warning, sexual harassment. Do not book, capital letter. Do not book or get in a car with this driver. Gisulti niya ang full name sa driver. Isulti na tong full name. Jericho De Luna Narvaez, Silver Toyota Vios NFR 2826. Mo man na yung reklamuhan, di ingnon, public man guni nga post. Deleted na gani. Pero giingon na niya ang full name naanay and mga screenshots all over the place. Oh, screenshots are all over. Yan iingon siya na, gitag niya si Grab. Grab! I'm still shaking from Nakay ka ng sad nga kuan diya. Ay ka ng intense nga sound effects. Wala mo ko intense na sound effects. Ay, wala. Ayaw na lang. Sige. Sige, buhatig drama. Ako ang director, Mino kanako ha. Mino kanako. 1, 2, 3, action! Grab! I'm still shaking from everything that happened just a few minutes ago. Our Grab driver, during the trip, unsa ko na pagsulti? Nagdula sa yang lagay. Ang Grab driver nagdula sa yang lagay during the trip. Basahon na lang nato ni kay para makasabot ang ato ang mga listeners. Sige, go. Ana si Daniela, mga guys. My sister and I just finished our activity in school, mga estudyante. Okay. Since it was late, we booked a Grab car going home instead of commuting and walking so we feel safe. Oh. The moment we got in the car, this maniakis was already breathing heavily and was acting weird. Ang ano man? I was tired from today, but my gut told me to stay alert. 5 minutes pa lang, I started hearing squishing sounds, and he also was breathing more heavily, almost moaning, in fact. I immediately got it. Guys, sa mga Spotify listeners na to, na-doubt akong imagine, wa mo nagtanong sa mong Facebook, no? Kamo mga Spotify listeners, imagine na lang nga na-doubt akong Padayon. I now fully zipped up my jacket, alerted my sister discreetly, and messaged our dad, who booked the trip, to report immediately. I had to wait a little bit to find an area that was more in public and that I was well familiar with. From there, I started an audio recording and confronted the driver. Pause na to ang quote. Nganong audio recording lang, dapat gi-video niya. Ambot lang. Sige, padayon, go. Asan ako? 1, 2, 3, action! I can't be scared or even sound like it kasi he'll think it's nothing. By the way, he picked us up at our school gate. He knew we were students! Kung may ingana ko, capital letter na siya guys yung pagka-type. Sige, go. Padayon. Go. He was in the middle of his session, quote-unquote. When I asked him out loud if he was okay, I told him that I noticed he was breathing super heavily. Nagulat siya and tried to laugh it off. I kept asking angrily, anong meron? I looked him straight in the eyes. He said na busog daw kasi siya, dami niyang nakain na kanin. Nakataas yung shirt niya and I saw that only one hand was on the wheel. The squishing sound got louder. Then, naisakit utok niya ba? Utok ni. Magpa-check up na siya. Ang driver. Ang driver niya tagaag tambal lang kanang di ko na makamata. Kanang di na ka makamata ba? Ikumatos na ka forever, is that what you mean? Yan alive na siya diretso. Sige, pa din.
Then he proceeded to continue what he was doing. Sabi niya, wala ma'am, ang taba kasi. What? Oh my God. Explicit content mo ni Kring. Dili. You ain't seen nothing yet. Oh my goodness. Tinanong ko, nang ano? Ano yung naririnig ko? Hindi, sir. Do I say this? Sure, it's Tagalog. Hindi, sir. Alam mo yung mga bata, Tri. Hindi, sir, JJ Kill ka eh. Alam mo yung mga kids, Tri, guys. Yeah. At this point, he got scared and started apologizing. Sakto na, I knew the area well. I demanded na itabi niya yung kotse. I told him na saktong-sakto that our dad booked the ride. My sister and I got out safely and went in the nearest fast food place. Buti hindi naka-child lock, nor did he notice that I unlocked yung side ko. Our dad is on the way to get us. Nag-grab nga kami para safe, tapos ganito, naka-t-shirt, jacket, and pants ako. Yung kapatid ko, naka-t-shirt and pants. My sister was shaking from all the shock kanina. Walang mamanyakin kung walang manyakis. There's a special place in hell for people like this. Gipost niya ang screenshot sa impormasyon sa driver. With the ID picture and the name and the details sa Grab ba. Kaya bala baka nga nag-reply ang driver. Wow, nag-post po ng driver, guys. Public post. Si Jericho Narvaez, pangita sa Facebook. Ayan, Jericho double R. Tapos ayan ko, Jerricho Narvaez. Unya, basahon ako ni. Basa. Ako na po ibasa. Sige. Dili ako, guys. Basahon lang nako ang ihang gipost. Pero dili na ako, ha? Buang mo. This is a quote from Jericho Narvaez, his public post on Facebook. Nabasa ko po ang post ni Miss Daniela Charlize tungkol sa akin. Gusto ko pong sabihin na di ako nagdula sa lagay sa ride at hindi ko po gagawin ang karumal-dumal na gawain ito sa publiko. Ako po ay isang pamilyadong tao at may 2 anak na babae kaya matindi po ang aking respeto sa kababaihan. Ako po ay overweight, may hika at high blood. Kakagaling ko lang maghapunan at dahil sa kabusugan ay hinihingal. Naiintindihan ko kung paano ito maaring ma-misinterpret ni Miss Daniela. Pero uulitin ko po, hindi po ako nagdula sa lagay. Mapapatunayan rin po ni Miss Daniela na kailanman ay wala akong nilabas na treasure sa kasagsagan ng ride. Gusto ko lang din iklaro na ako po ay hindi nag-sorry o nagpanik nung ako ay hinarap at kinonfront ni Miss Daniela Charlize. Dahil wala naman po akong ginagawang masama. Mas nagtaka lamang po dahil bigla silang nag-request bumaba. Kinamusta ko rin po sila kung bakit sila nagpapababa. Papatunayan po ito ng audio protect recording ni Grab na kasalukuyan na rin po nilang nire-review. Halos 5 to 6 minutes lang po sila sa loob ng aking sasakyan. Ako po ay may katabaan lamang kaya iba ang tunog ng aking hingal na maaring ma-interpret bilang squishy sound. Pasensya na po kung ito ay nakakabahala sa iba. Naiintindihan ko kung bakit ako ay pansamantalang deactivated ngayon sa Grab. Hindi pa po ako nakakabiyahe hanggat hindi matapos ang... Asa naman taan eh? Hindi matapos ang investigasyong isinasagawa. Kung kinakailangan, willing po akong harapin at kausapin ng personal si Miss Daniela at ang kanyang ama. Humingi lang po ako ng inyong pag-unawa at naway maimbestigahan ito ng patas at maayos at matapos na ang mga maling akusasyon at panghuhusga dahil naaapektuhan na rin ang aking pamilya lalo na ang aking anak dahil sa dami ng bashing at death threats. Oy. So nakuan gini si Kuya Driver na-suspend. Na-suspend pag yun sa Grab. Kaya giimbestigahan na ay audio protect ang Grab, no? Gina-record di ay niya ang ride. Good. Na audio recording ang ride. Good. Okay. So mo to na-imbestigahan siya. Oo. Unya, siguro, after sa post ni Miss Daniela Charlize, daghan kaayo og basher si Jericho si Kuya Jericho Rosales, Narvaez. Oo, niya. Unya, ingon pa niya, nakadawat siya og death threats. Okay. Guys, expect
expect petty comments from strangers Oh. when you're being bashed. And if you're trending on social media. Oo. Expect that because it's a jungle out there. Yes, it is. People are primitive in like social media. Yes, They are. don't know how to behave. Yes. They don't know how to control themselves. Yes, correct. Korekong. Correct. Tapos. O nya karon, Niya. nag-post naman si Kuya Driver sa iyahang Side. Sa iyang side. Niya. So unsa na may masulti nato nga nag-post ang Grab. Unsa man ang post sa Grab? Karon nga nag-post na ang Grab. Unsa ingon sa Grab? Ingon siya, Unsa man ang Grab niya? Philippines has completed its investigation into the viral complaint involving one of our driver partners, which alleged his involvement in a public act of lasciviousness. After a comprehensive review of the audio protect recording from the strip, the driver partner's profile, and performance history, we found no conclusive evidence to support the allegations or indicate any malicious intent. We have met with the passenger's family and the driver partner separately to share the findings of our investigation. During these discussions, we listened to their concerns and provided support on issues that required clarification. In short, mura gisaydan nila ang driver. Gisaydan nila ang driver. Nga wala kunoy gibuhat nga mali nga walay acts of lasciviousness na Wala. nahitabo. Wala. Mo na ang conclusion diya sa ilang statement na gipagawa sa Grab. Karon kay tungod na based na sa ilahang investigation using the audio protect. So every time you book a ride sa Grab, the app automatically starts a recording during the trip. Yep. Apparently that's what happens. I'm not sure about that. You may do your own research and confirm that really happens, but Napay pop up ang Grab karong kaganinang buntag wala lang nako gi-open. What you need to know about audio protect. So naa-adyo di ay siya. Nagpagawas na sila so it's pahibalo. confirmed. So it's confirmed that audio protect is there. Yes. Did they just put a notification now that because this kaganinang happened? Because this is an invasion of privacy actually. Murag di ba nabalita man natong kano sana nabalita nga dili mi ganahan nga mag-record ang Grab sa among audio during the car ride. Kay invasion of privacy gani daw. Gani. Pero now that this issue is like trending, ilahan ang officially confirm nga naagay audio protect. We are being recorded while we're on a Grab ride. Siguro okay lang na because tungod aning nga nahitabo makita nato ang iyang benefit. Ayan benefit. Na, a double-edged sword lang yapon na siya. Ay, uno po. Pero, actually, okay lang na siya. Mas daghan na siya benefit because I think ang Uber sa US, whenever you book a ride, I think lang niya, dili ko sure, wapo ka to US podcast, pero I think lang, sa kadaghanan ako ginatanaw nga US content, like movies, films, series, whatever. Pag every time you book a ride, you're being recorded as well. Like, na-adjoy recording. Di ba natin makitaan? Ay, kanang video mismo. Sa during the trip. Kita ko ang mga video. It protects you as a passenger and the driver. And the driver as So well. that there are no, his side or my side, there's only a fact, the video evidence. So, kung na audio protect, I think that's okay. Mas mayo gani kung camera na lang yun na. Ayaw na alang-alang ang audio. Kaya dili man makitaan kung nagdula ba sa lagay. Mo gani no. Pero madungka ng ilahang conversation. Kay gi-confront man daw ni Miss ang driver during the car ride. So karon you take it back. Ay mo giingon ka ganina about kang driver. Unsa di ay? Nga wala pa man ta kabalo. Pero you take it back na. No, I won't. Ay, dili pa gyapon ka mo tuo kang kuya driver? Dili kay ang Grab man gud ang naglabas og statement na nag-side sila sa driver. Nag-side sila sa driver. There should be like a third party to review the recording too. Of course, Grab is protecting their interest. They're protecting their kay kung ma-prove na nga na ay acts of lasciviousness na hitabo, madaot man jud ang Grab. So dapat na third party like police or
Kisabay pwede i-involve diya nga mo review sa audio protect na recording. Wala ta kabalungan. Kinsay namin na wala ta kabalo. Basig na nag-gaslight lang po ning Grab. Tinuod gyud ang natabo. Wala no. Kaya ako matuwa man pod ko sa driver pod. Dili. No. Don't do that. Magbuot man kasa kung Dili guys, dapat ka na. Di ba hunahuna ako ang Grab lang ang nag-review sa recording. Who benefits this result na wala kunoy acts of lasciviousness? Ang nag-benefit ang suspect, which is the driver. Ang victim, alleged victim, unsa man ang benefit niya? Nga kamo ra may nag-review, Grab. Basig na dili man nato na i-discount ang experience ni ate girl. Wala ako nag-ingon na makakasiya. Ang ako alang gingon, basig na mali lang siya. Si ate girl. Oo. Pero what if tinuod? So, dapat, dili ta mo rely sa Grab. Para sa kuha lang ha. Ngano mo tuo mo ko sa Grab? Inyo man ang interest inyong gina-protect. Maski pag ang driver, pwede ninyo throw him out the bus. Like, kanang ba? Throw him under the bus. Ay, throw him under the bus. Mali akong term. Throw him under the bus, di ba? Pwede man ninyo na buhaton po, pero mas better man good as a company, just for me to also clear him from the allegation so that overall, limpyo jud ang driver o Grab, di ba? I just don't think na walay bugo na mubuhat sa kung unsa ang napasangil kang kuya driver. Uy, Kring, ayaw kumpiyansa na unsa di kay nasintihan nimo uy. Naay tao na ing ana. Pero dili naay tao na ingon ana, pero dili kana ang iyang gibuhat. Siguro kidnapon niya, mutuo ko ana naay mang kidnap, pero kanang magdula lang siya sa iyahang lagay. Pang, di ba naing ana kanang magdula sa lagay sa public? Nangayog kampi. Guys, comment ra good naing ana. Namino siya sa earbuds. Wala pa daw delayed. Dili ba naay nagaing anak Kring. Naay magingon na. Pero dili lang ko mutuo na kanang habang nagatrabaho siya. Kay ganong nagapanginabuhian siya. Kring anong nakaingon ko naay hitabo na yung anak. Kay ganong nakakita ko mga video. Mga homeless lang siguro na nga tao na walay mawala sa ilaha. Na ako'y nakita ang video sa una pa kay tong panahon like 5 years ago, 6 years ago. Gireklamuhan po siya kay nagdula siya siyang lagay sa jeep. Mas level up to. Dagagig pasahero. Nagdula siya, gitabunan lang niya bag. Sa jeep? Oo. Ito'y sakit sa utok. Nanginabuhian, manggod ni si kuya driver good. Kung nanginabuhian, way sakit sa utok. Ikaw mangani, nanginabuhian, na sakit sa utok. Ako po nanginabuhian, na po ko'y sakit sa utok. Anong tao pwede man na sakit sa utok? Wala lang na-diagnose. Oy, ako ba negative jud ba kay ko sa tanang kalibutan pero kanang dili lang gud ko gusto mo tuon na kanang naalagi Kring bala it's sad. We live in a sad world. Unsa day ka dapat on the defensive side yung ka perminti. You don't think of people as approachable and nice and warm and happy. Bitaw. Ingon na man ko, dili man gyud ko mo kuan. Mag-ana lang ko. Mapok lang ko sa sulok. Ingon na gyud ko. I always have my guard up everywhere. Natay comment bag ana si Tolitz blank. Ana siya, mao siguro gidelete ni Daniela ang iyang post siguro. Kay siguro nakadawat na si Daniela og pangbash kang sa mga motoo kang kuya driver. Mo lagi na ba? Kay nag-lock og profile si Daniela og gidelete niya ang iyahang post. Guys, ani man gud dapat ta sultihan ta mo. Dili ni advice pero nagsulti lang ko. Basta nagay may tabo sa inyo ang crime. Crime man dyan eh. Kung feel ninyo crime man eh, kanang gibuhatan ko ging ani. Dili na i-post. Diretso kas pulis. Pag ma-involve ang pulis, ang Grab, wala na sila mabuhat ana kay ang pulis mismo ang mo appeal po nag-review sa recording. Mo na to siya akong pasabot. Dapat na third party mo review atong recording. Kaya ang imura siyang gi-post, di syempre ang driver mo defense ang sarili, ang Grab mo defense sa ilang company. Sila ra po mo review sa recording. So syempre kisa man ang luoy diri, syempre ang biktima, di ba? Anyway, unta,
wish lang nako kang Daniela unta. Wish ko lang. Ang wish nako para sa imuha unta makakita ka og peace kay daghan siguro kay ni siya basher si Daniela mo na nag-delete siya og post. Kay ani nakoy point man good. Sorry for interrupting. Na 1 star na po mo. Buang mo. Na akong point kay nganong buhaton ni Daniela nga mo post siya for what? Why would any person receive hate for posting something like this? She would not post this without a really, really valid reason. Kay na-shake gani siya sa si Daniela, na-shake siya sa experience. That's why we have to also believe her. Social media na ba yata karong panahon na kung na-trauma ka sa imong experience, kailangan i-post to validate your emotions. Oo. Pero Daniela, dapat wala jud ka okay, mag-post ka. Fine, gusto nimo i-post. Pero dapat una nimong gibuhat, gi-report sa nimo ni sa mga kinauukulan. Oo. Estudyante batan-on pa, so they act on impulse. Mo to ang nahitabo kang Daniela. Oo, si Daniela Mondragon. Oh, mo ba? Unya, gusto lang ta og peace on earth. Charot. Kanang dili ko ganahan lagi maghula-hula nga naaingon ana nga mga tao. Although I understand na naaingon ana nga mga tao. Lagi. Naa. Oh. Naa. Dili lang ko gusto maghuna-huna. So, pati sa nainunduman lang nako ba? Unsa man? In Japan, ang ilahang mga kamera. Kay dili pwede i-disable ang camera sound. Malahi ta guys. Ay kay para mabalaan nimo kung gikuhaan kag picture. Okay, daghan ko noog manyaki sa Japan. Oo, mutuo ko anang dagag manyaki sa Japan. Pero nganong daghan og manyaki sa Japan? Kay ngano. Ang kana gumatumog mga PORN sites. Oo. Naadjud sila kanang sariling kategory. Oh. Dila naman kana. Di ba naman ay sariling kategory tanan siguro or Japan lang? Di na. Sa Sweet. Dili ba? Na sila kanang world nga kanang extensive kayo sila ba? Na sila mga kuan. Kanang basta kanang I've heard about it. Na sila the worst. Dili siguro the worst, but it's lahi silag mga kuan dito na gani katong batan-on pa ko ha. Ayo kung kuan na. Katong batan-on pa ko, ba curious man gyud ka, di ba? Nay video nga kanang newscasting siya ba? Nag-newscasting habang ginakuan. Na siya kanang sa uluan sa mga sa uluan sa mga nagdilaab nga mga bulitan habang naay nagajugjug sa likod niya. Ing ana sa Japan. Nakita na ko na sa una video pa ko bata pa ko ato. Hoy, abi na ko siya ang ginakuan. Siya ang ginakuan. Babae siya nagdala din siya kanang papel. Di ba naman yung papel ang mga newscaster dala-dala? Sama ka, oy. Sinuli di Castro, di ba nagadala man nagpapel? Katupod sa Japan to siya nga, nagdala siya papel. Siya sa uluhan, sa mga nagdila abada, napalit sa sa uluhan. Oo, niya ginagjug-jug siya sa likod. Okay. Oo. Unya, dili na ko ganahan ani nga topic guys, kay naa daw sila kategory na kanang childlike ang mga figures. Childlike figures. Kanang magpabata-bata. Magpabata-bata. Tama na sila. Dili na ko ganahan ana, dili na ko ganahan content ana. Dili na ko ana. Mabot na ta ana di ang topic. Dili na ko ana. Anyway, kung naamoy reklamo sa mga Grab, dapat mo report o sa dili sa mag social media. Mas maayo ginang dili jud ma-involve at all ang social media. Unless jud kung na may mga exception guys. Ayo po kuging na nga. Hilay na ni darling, dili na lang jud dito pwede mag-post sa Facebook ug kuan. Pwede man guys. Pero kapag kanang pasaing ani gani nga crime, first ninyong buhaton is mag-report sa before mo mag-post or don't post at all. Mag-report na lang jud mo. Das pag need jud ninyo og justice after reporting, then post it. Wala mo kuning bawal. Pero unahon jud mag-report. Kita nawang nahitabo na internal investigation ang nahitabo. Ang Grab lang og driver ang involved ug ang family. There's no walay ebidensya nga naay police, naay attorney. Murag walay. Basig nagsettle lang sila. Pantog siguro gitanggal ni Daniela no kay basig, ito ang bayad namin sa iyo. Tanggalin mo ang iyong post.
$1 million. Saan nang giingon ni Tolits? Naamay natulfo ana dati, di ba, na nag-post ang isa ka BPO employee na dautan ang angkas bato or any bike na naga-work lang, pero at the end of the day gi-admit sa babae na dili to tinuod iha original nagi-post mao giban siya og work sa iha company. Unsa naa siya gi-accuse nga ingon ani gihapon nga style? Unya dili di ay to tinuod. Wala kay ko nakagets, pero nakagets ko nga gusto siya magpa-famous, so nag-post siya nga na ay something wrong sa angkas. Naadjud ba yung mga social media brain ang mga tao karon no? Gusto silang musikat, murag og kita nag-podcast ta kay gusto ta mo. Ay dili, gusto lang mi magstoryahanay, secondary na ang musikat. Gusto ta magistoryahanay, mao lang siguro na, pero guys, ani man guni sayangan mi sa mga kana go mag-uban mi ni Kringkay, daghan kay mi ginaistoryahan. Sayangan mi ba may pag i-broadcast na lang namo among ginaistoryahan kay sayangan mi nga way maminaw sa amo. Wala may maminaw sa amo ani. Kami ra mang duha mag-istoryahan nay. Moto nga sayangan mi kunay maminaw sa tuwa kring basig na ay makakuan na ay maka-relate. Amo na lang i-broadcast. Mao gani no. Oo. Daghan na kaayo og mga famous ron tungod anang mga post sa social media kung unsa na lang ilang ipang post. Maskin dili na tinuod. Maskin dili na tinuod. Pero guys, wala man ta nakabalo sa nahitabo. We were not there. We didn't witness anything. It could be true na nagdula sa lagay si driver, or it could be na gusto lang maging popular ni Daniela. Dili, ang the middle ground there is nagtuog yun si Daniela nga naagyo ginabuhat na milagro si Kuya Driver na mali lang si Daniela. Kay siguro ang post ni Kuya Driver, guys, ako ang opinion. Lahi man akong opinion, guys. Ako opinion. Lahi mig opinion kay lahi man siya. Lahi mi og naong. Lahi po siya nga baba. Lahi kong pangutok. Kay sa nabasa nako ang post ni Kuya Driver. Dili nako ginakuan si Daniela girl na kanang laing kag batasan nganong giingana nimo. Kanang dili nako i-invalidate ang experience si Daniela girl nga nainguna ana gyud siya na shaken gyud siya. Daniela girl, I wish for your comfort, for your peace. Namali lang siguro si Daniela girl kay anak si Kuya Driver overweight daw siya. Basig hika gyud si Kuya or na unsa ba kanang nahinga siya kay high blood si Kuya Driver nya. Daghan kay siya nakaon basig humba ang iyang gikaon. Nya nahingal siya kay overweight daw si Kuya Driver. Unya nagsigig siguro ana-ana siyang tiyan kay kanang lain na gid kayo iyang paminaw basig gina-atake og high blood. Basin ambot lang wala ko kabalo kung sa sintomas ng high blood. So siguro nagsige ana-ana si Kuya Santian kay busog kay siya. Unya katong niingon siya nga ang taba kasi ni ana si Kuya daw according to Daniela. Pero basin ang giingon ni Kuya Driver kay ang taba ko kasi. Basig mauna ang giingon ni Kuya Driver. Opinion ko lang ito. My thoughts and opinions do not reflect that of darlings. Korekong. Guys, iyang opinion mo to. Lahi mo lang opinion. Naingon na nako ganina pero balik ko nako. Basig tinuod tong nahitabo. Kaso lang si Daniela, wala siya nag-report sa police. Therefore, we could not prove if the recording reflected what happened because it was only internally reviewed by Grab. Which, of course, will say na nothing happened. Kay ilahang gina-protect ang ilahang kumpanya. Ang audio protect feature sa Grab is company protect feature. Oo, saan man na to guys. So dili gyud tama ka balo sa tinuon. It's only between them. Korekong. So dili tamang bash, do not come for any people. Yes, ayaw i-bash si driver, ayaw i-bash si Daniela. Di ta mag-apil-apil. Except kaming duwa nag-apil-apil naman mi. Pero kita-kita ra ni nga istorya guys. Pero di ta mag-apil sa social media kana mga tag-death threats. Ayun na mag-apil. Dili ta maadto dito sa ilang mga profile. Kita-kita ra diri mag-istoryahan ra ta. Pagawasan sa to mga kita lang. Kita-kita lang. Kaya mga kalagot na to, diari na to ipagawas. Korekong. Ice cream yummy. Ice
cream good. Anyway, vote in the poll! Kang kinsa mo mutuo? Kang Daniela? O kang Kuya Driver Jericho? Og ang pangutana! Defend your vote. Nganong mutuo ka kang Daniela or nganong mutuo ka kang Jericho? In 1,000 characters. Minimum of 1,000 characters. Minimum, maximum? Minimum. Minimum. Minimum of 1,000 characters. Okay, fine. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are sometimes anonymous. Sometimes, dili mo mailahan. To submit your stories to advertise or sponsor for the show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. DILINIADVICE.com. So, guys, thank you so much. Morto. Thank you so much, guys. See you again soon. Bye.